Aniya na ang mga dagong balita karong adlawa sa One Mindanao. 43 anyos nga lalaking police asset sa Cagayan de Oro City, gipusil patay. Sospek nga aktibong pulis sikop sa hot pursuit operation. Transport cooperative sa Northern Mindanao nagbahad og transport strike kung dili ipadayon sa DOTR ang PUV modernization. Usa patay, 7 na rescue. Human na banggaan ang gisakyang tugboat sa usa ka foreign vessel sa kadagatan sa Maasim, Sarangani. Supporters ni FPRRD abroad nangandam na alang sa halapad nga prayer rally atol sa adlaw natawhan sa kanhi Pangulo karong Biyernes, Marso 28. Mindanaoan innovators gibida ang ilang mga inobasyon ug imbensyon ato sa DOST Zonal Conference sa Iligan City sa Lanao del Norte. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.